Tabi ako. Tabi ako. Hello, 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 hello. Good morning. God is good. Hello world. Hello bukid. Welcome back again sa gamay na ko nga channel mga kabukid, and welcome in your eyes. Ako si Tita Chong dinhi sa I Love Bukid. Niya na po ko dinhi karon dinhi sa punuan aning. Saan niyo siya ha? Kahoy nga magnum, nagpahulay ko dinhi. Dapit kay karon udto naman. Ay, usa man ning murag silaw man diha dapit ko. Sabi ako, nagpahuway ko dinhi kay init. Pero maulang gyapon ang tempo dinhi, kana bang init, kunya hangin, naghangin-hangin. Kunya kaulanon na pod, lahi init na kaulanon, kunya kahangin. Ala di man kay klaro. Kunya ni ako dinhi karon naglingkod. Hello, labi na sa akong mga subscriber sa India, Indonesia, Philippines, Thailand, USA, ug Taiwan, ug uban pa nga ako mga subscriber na pila ka po. Hello. Thank you so much. Ug ni ako dinhi karon kay nagpahulay ko gamay. Tabi apo narabid ako nga kahoy tabi apo. Kunya sharing time. Unsa na po akong iyaw karon ha, i-share ha. Ay, kato di ay. Parte manggod bitaw anang kanta. Kanang kanta bitaw nga. Ay, kanang kanta nga paborito man jud nako na nga kanta. Kana bitaw sanay wala nang wakas, no. Gawas nga paborito nako ang kanta. Siyempre, ako yung idolo, akong idol, o fan gyud ko sa nagkanta ana. Nya nara ba ko'y TikTok? Hey, hello, na ko'y TikTok mga kabukid ha. Unya, fan ra ba ko ana daw bigay. Nara ba ko'y TikTok bitaw nga kanang nana siyang sana. Wala dai ko'y TikTok ana party. Pero paborito na ako nakakanta. Unya dayon, ang ako dayong gi-TikTok kato bitaw, balutin mo ako sa liwanag, balutin mo ako sa hiwaga ng iyong pagmamahal. Anak bitaw daw bigay kong ingana unya dayot ato ng kantahon, unya ato ng i-TikTok, ato ng sa ato bitaw YouTube, no, basin og mas naay masuko mo. Pero kay kana manggod nga kanta, gawas nga sikat kaayo ang kanta, mas sikat ang nag-awit. Hello Megastar. Hello Megastar. Sikat manggod na ang nagkanta ana. Unya karon mura manggod og di ka kay balo manong naingana na, pero na-sad sa gyud ko gamay kay basin og kanang kanta-kanta ta ana unya ato nang sa atong TikTok, unya sa ato dayong YouTube. Basig na masuko niya. Oh no! Pero di man tingali kay ako ray nakanta. Mga bata, mga sa bata, tigulang, mga batanon, mga babae ug lalaki, hilig man pud gyud anang mga kanta. Mao pud nang sikat kaayo na siya. Oy, sikat kaayo, pero sad lang pud kaayo kay mura manggod. Ang mga panahon na mura na manggod tay dako bitaw paaboton kining atong bugnong lugaynon sa atong asod. Muna nga gamay ra kaayong mga che din ha, na mahimon ng dako di ba? Kay matos ako dito. Okay. Labi apo niya ra ba ko ang kahoy lang magniyo. Karon ini lang jud kung makulat-ulat bitaw ta sa atong mga trabaho. Ini lang ang mahitabo. Kanang diha nga silaw daruhan pud na siya diha. Kanang silingan o kanang diha ulit. Daruhan na anya na kahoy nga natumba. Ni ako dinhi sa dakong punuan sa Magnum.
bugnaw dinhi hangin ug mao nagiingon sa among kura parokos una nga kung naa ka sa ilalim sa kahoy heaven man no busa kinahanglan jud ko no nga mananong og kahoy no plant trees gyud daw no kay kanang tinuod gyud kung naa ka sa ilalim sa kahoy bugnaw para karon o bugnaw na siya ako kay ni siya nga magyom o dako na siya tabi apo tura ba karon kay nagpahulay lang sa ko kay kuan pa ko wala pa ko nagkaon pero hindi lang sa ko hinuon murag kuan pa man po karon kanang kulang na lag mga pila ka minutos lunch break na kaya pa kayo maglakaw-lakaw sa kulit ko mga kabukit ha nahugaw naman niya so, okay